Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. May baling na sila si Wilma o Victor sa bago nilang pinianan. Dito na sa Uluga ang resepsyon sa bunyag sa una nilang anak. Apan gusto mo pauli sa karaan ni nilang pinianan ang iyang amahan. O nakiksulti si Wilma kang papa niya. Pa? Hindi na magod ka din Anak, ato lang ko sa ato day. O sa Pinoyanan ba ni mama mo? Di na ko biyaan ba day. Kamu lang din Upauli na ko sa ato. Pa, ato sa nimbay. Gipatukod ni Vic para nato. Di ko gusto din O di na ko biyaan ng among Pinoyanan ng mama ni mo. Doawa na niya ko day kung makalugar ka. Basta kay ako, pauli ko dito sa amo. Pa, biyaan lang ko ni mo. Pero nawa na si mama, di ko gustong magpuwag ta. Nga malayop ka na ako. Ninhi ka lang pa. Hanggang atong bahay dito, ato lang tong paabangan ko. Makakwarta ka pa. Dili anak. Di ko musugot nga paabangan to. Magumba lang tong baya. Kung lain tao mo puyo. Tuguti lang ko day. Ayaw boss nga akong pagpauli dito sa amo. Nilagi ko gusto mag-inusara ka lang. May gibati ka ba ya? Maumang ganing gidagit ka din aron di ka malayo na ako. Di ba di ka malipay nga ni ako? Ug ni asab ang imong apo? Anak, kung buhi patungin nahan mo, labi na tong di mo sugot. Gabiyaan ng among kagalingon. Pasabta ko. Di ko gusto malayo ka na ako. Ayan, turam ako dito sa ato ba? Kumuduaw ka, may sakanan man mo. Kapilar may pagduaw ni mo. Basta kay di na ko biyaan ng atong bahay. Pagpabiling ko dito. Niuban lang ko ni mo din hindi sa inyong ninihigayon na kay bunyag man sa una na kong apong. Pa, ngayon di ka man mo sabot na ako. Nakasabot ko, anak. Huwag angay sa kang musabot na ko. Nabilihon kay para nako ang among Pinoyanan ni mama ni mo. Dito ko mo maumol sa maong bahay. Tamo sa atin ni mo Nilda. Pero abot ba? Sana kay na itabos magawa ni mo nga. Isas pagpanawag. Ano mo yan? Buhata. May balhin ako no sila puyo pa. Tungod sa trabaho si Ambada. Basta mauna to day, ha? Kayo boss kung mapauli ko dito sa karambay. Doawa lang niya ko ninyo dito. Papa, sa doy. Pihila ka na mag-inon. Di naman kumalayo ni mo ba? Minsan may kauban ni mo dito. Gani man sinang aling din Ay, daghan kong masampit dito. Ay, kabala ka. Si Paking di ay, ha? Susugo man ito na ako, suhulan lang. Hilom na. Kaya paghilak, may maghain ng atong hain ng karambay na ito nga dolo na ba? Basta doa ulit ako dito, ha? Kaya ganin, nabalakan ako, o bakay nahilabot dito. O ang mga tanuman mo, basi nalayan to. Inatiman, bagito niya. Ipatod ko ni Victor dito day, ha? Mauli lang ko day. Mupauli yun si Papa Love. Dili ko na niya kabiyaan ang among bahay. Kay ilagyot ko na tong Pinoyanan ni Mama. Ay, dili gayud lagi siya papugong day. Sige na lang, Nang. Magduawan lang unya taniyan, Nang. O, kisa may kauban na rin to. May gibati na ba siya? Si Bako, maunsa siya. Gignan bitaw na ako. Digit pa to, Sige lang lang. Suwayan ko pag-isulti ba nagpatuho siya na ako. Ay, sige sir. Basin og ikaw mao'y tuhuan niya, ha? Alingin na sila nga magwato ng silong, ha? Ay, gisampit na ko, Iday. Yato na lang ninyo na aling. Love, tumanin na lang siya siyang gusto.
Suan ko magisulti lang. Dali na, nang aling. Pa, bala ka ba yagid si Wilma nga way mag-atiman nimo? Pahinumdum nimo sa mga tumahon mong tambal sa imong maintenance sa lawas. Mag-uol siya pa. Mao nga mas mayo unta nga adto nagkasabay. Ato magyapon ko gulingon pa. O malingaw sabga sa imong apo. Nakasabot lagi ko do, Victor. Pero ni higayo na karon. Nga dili pa kayo dugay mitaliwan sa Ophelia. Di mayo mo biya ako dito sa among kagulingon sa among pinanganan. O nakasabot sa ko sa kahimtang ron sa akong anak. Nga magkinagalingon na gyud siya sa iyang pinanganan. Ang ipatukod mong bahay alang niya. Manglabay lang ang mga katuigan, Victor. Sakitan sa mga biya sa inyong kagulingon pinanganan. Sama, sige bati na ko karon. Oo, niyan na to. Ilugan lang dia. Ay, ablihan ako ang gate, sir. Manaog kog una. Pa, di ba ginawa sa wag imhukom? Ano nagyug ka? Oo, lagi. Aling, ikanawag ng pipila kabutang na ko, be. Ang ako mga bisi. Ay, wala man ipadala ni Inday Wilma, sir. Ha? Nga naman. Aro ba ito yung kasbahay pa? Wala tuyo ni Wilma. Pagka-wise pala. Wise yung anak ka. Nasige na lang. Dagan mo kong bisi ba? Ay, di ay nooy daghang linata si Rome o noodles. Kay gusto man kaini. Pang midnight snacks ko no nimo. Oo. Salamat. Sige na lang. Idong Victor, ha? Musakan ako. Naghuwat na si Ophelia na ako. Nanambo. Nagpahiyom, nagtanaw din hinato. Oh, si Rome? Oh, sige na mo. Musakan ako. Ay, Pili! Niyan ako, oy! Nang aling, Ay, kasabot ko nimo, sir. Murag nilain man si Papa ninyo. di mayo mag-inusara na siya din lang. Ay, bitaw. Bitaw, dili gayon. Tuwa na siya nang nagdali og siya kaog. Malipayon kayo. Lagi, sir? Hala? Ay, murag tinuod gyud nga iyang nakita si Ma'am Pile. Labing magkukaayo na sila sa buhi pa si Ma'am. Kisam to giingon niya nga iyang masangpit, iyang masugo. Ay, si Pakeng. Sugo-sugoon na siya ni Adto ni Ma'am Pile. O dili mo agas ang tubig, pahakuto na siya. Kugihan sa binuon kaayo. Pero murag ko ang hinuon sa kabuot. Mao ba? Kung mao na nang, ayaw na siya biyay din ha? O ba din ang una? Sige lang kay sultihan ko lang si Wilma. Ay, sige, sir. Kay susihon sab na ako og hapsay bang kwarto ni si Rome. Limpyuhan ako. Bihain na lang ko pagkigsultihan sab na ako sa Pakeng. Kinahanglan mo si kang Wilma ng aling. May bata ba ya? Ay, musayo ko gaadto og ma, sir. Ayaw ka bala ka. Sa buto noon na ako sa Pakeng. Kuwang ka na sa buot. Ay, oo. Pero musugot ug unsa isugo. Basta may suho lamang. O pakanoon lamang. Okay ra lagi na. Biyain na lang ko. Sige. Sa iyo ugmahan ng aling. Ay, oo. Lagi, sir. Ha? Unsay marag nalain si Papa? Unsay pasabot nimo, ha? Ako, love, pag abot ka na mo dito, nagdalig ka na og si Papa. Unya, diha ko no si Mama Philly, nagpahiyom niya. Unsa? Nagtinanaway gud mi ng aling. Vic, di maayo mag-inusara lang siya dito. Tingalik sa sobra niya una-una ni Mama, mapiktahan ang iyang pangutok. Mao bitaw nga gibilin ko lang una silang aling dito.
O sa butom sab kuno niya katong gingan nagpaking. Kuhaon ko si Papa Vic. Ibaligya ko ng bay. Aron dili na siya mubiya na ako. Ano na siya tipo na to, love. Di ko ibuwag ang akong amahan. Love, Oh, adto na ko ha. amping love ha. Always na love. Ikaw sa ba? O si James Lindon ayaw pasagdi. Of course, no? Mahiubos man ganin ako usay sinang aling. Kay di man kumusalig niya nga magkugos sa bata. Bukat na magod si Lindon. Mabuhian niya. Okay, love. Sige na, adto na ko. Matrapik ko niya ko paingon dito. Love, ikot na ha. Kaya lang di igikan. Uy, Sige na, malate na ka. Bye na. may tusi ka diyan. Sige na, adto na ko. Bye, love. Bye. Pila ka adlaw na sab ka. Nga di may makita. Nang aling, nang palihog ko sa cellphone nang. Oh, day. Day, ara. Salamat nang. Si Mars Fopi man eh. Kariya. Hello Mars. Dala ko sa bahay, oy. Alit rinli. Hay, hindi ka. Aw, mao ba? Nang-apply kag trabaho? Anya? Ay, gusto unta ko Mars, oy. Ganahan ko mo trabaho pero di pa man ang biyaan ng akong anak good. To biyahe na sab. Mao pa lang paglakaw. Sige lang Mars. Pagigsultihan ko sa Civic, bahin anak. Pero unya na lagi kon dako-dako na ang bata. Sige Mars, bye. Imong kumari to, day. O nang, nangutan ako, di ba ko na ko gustong musod og trabaho? Nang-apply man. Ay, dili katugtan ni Sir, day. Pero ano kun manggudog higayon nang? Gusto ko magtagbang sa among pagpuyo. Daghan ba yung mga higayon nga gitanyakan ko? Pero abot nga noy. Gawa man ko'y interest ni adto. Batanon pa manggod ko. O nagsalig lang ko nilang mama. May ginagmay man silang negosyo ni adto. Kugihan manggod sad si mama ag papa. Tuod di ay, day. Duawo na to si Papa nimo. Naguul ba yun siya nga niingon ka nga ibaligya nimo inyong bahay? Soltera to na ako nang uy. Aron mo tipon gyud nato si papa ba? Pero wag yun mo sugot uy. Ay, ambot na si papa uy. Gipakamutya gyud niyang ilang gipuy-an ni anhing mama. Ug midahay ko ni papa ng aling. Masabot lang gyud nga bisagot na si mama. Giampingan gyud niyang ilang mga handumanan ni mama. Ug usa ni ana ang among gipuy-an. Oh, nang may tao. Susiha palihog kung kinsa. Oh, sige, day. Uy, day, ang igsuo ni Sir Victor. Ati Aida ni Sir. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!